Pagay pa na mana. Ako na isulayan. Kahit tindakan rin. Halay guys, kaya mga tagbatsoy guys, dito bili katong ng batsoy namin kayo, katong salita ko, lubid-lubid ba? Ang lami ang lubid-lubid, mas lami ang batsoy guys, kaya init. Mas lami dito yung batsoy guys, barato kayo, tag-10 lang. Guys, namin sa batsoy yan, mga ako ng batsoy. Ayo! Balik nih. Ah, bawa tuh. Foto mana? Mana? Sana balik nih batsoy. Batsoy tay. 43 ada tang palunod guys, 43 na. Ayo pungkot na dito. Mo ano pa? Asa mo pa? Oh, pila man to. Dua lang ka. May guna ka ba? Kanan. Ngali ka sa kanatrabahan. Mingaw ka. Kwan. Dako. Ako ba ni mong kuan ko? So many good. Hindi mo ko ginawa niya. Dito ko? Oh. Asa man ana? Oh. Dili mo. Tino mo oh. Ako be. Day, day. Channel? Mapalitan diri pirmig kuan. Narang batsoy yo. Palitan diri gatsi. Tag-10 na no? Lami kayo, lami paskuan. Atong timpla day. Ako ko na yung anak. Pwede. Kani? Oh, ana. Tawa na dira, sadya kay na. Parts. Mo ni siya batsoy part. Affordable kaya mong batsoy ha. Gisra, pila man sa kuan? Yes na mong batsoy. China. Dito pa na sa ubang mga lugar kay tag sa kalibo na na. Yan. Ay sa kalibo. Mo ni siya patis bart. Patis. Oh, patis. Ayon. Kani siya mga kuanin siya kanang wallpaper kuno. Black pepper. Black paper Bart. Black pepper. Black paper pa pero brown si color pa da. Siya mo ni siya ahos. Ahos na siya. Oh, ahos. Ahos. Pero dili siya kan wala siya tubig, bisag ahos siya, dili siya tubig. Wala siya tubig. Ako yung butang si mga part. Ayo, ikaw lang bahala sa mga parts. Ako les ko. Laylay ang takay. Sige, tilaway ko na parts. Oh. Nasa unya lang, gamit kini siya god. Gamit niya siya pagkakuan part. Gamit naman niya siya daan part niya, mas butangan pa jud mo, mas mulami pag yun. Ano din na Mas ano ba? Mas kami kung may red horse. Woo! Init. Oh, ano na part oy. Nanam kay part. Dota balik ka na ni part eh. Usay tawag diri batsoyan sa pantalan? Unsa na ba ni? Sing ni siya, sing. Sing. Shout out din sa sing na ko na batsoyan. Sing batsoyan. Batsoy. Mia. Lami ano eh. Karon pa ko kakuha ng ginahan. Nani kalami di lang batsoy part na giagian naman nato na diri part. Ang gani. Asa din yung balay ito? Kilig naman sa barangay wala mo nga. Kilig sa barangay wala kanang balay dira. Dakong balay nga pobre ang gapuyo ba. Mia makahilak dingon ka sa kuan karami. Inyo ani? Ikaw ang chef. Ang Sara. Ikaw day. Nami kayo diri ha. Kung mukaon mo diri mo mukaon sa batsoyan diri. Sa sing.
Madugay, libre na rin kuhan, batsoy, no? Like ulit. Mo like ka niya, i-share nimo. Nya, subscribe lagi yun, no? No ba na? Mana sa share og share. Like and subscribe. Kuan. Unsa ba gyud? Busing subscribe niya busing ha. Notification bell. Oh, notification bell. Hapit naman Pasko na. No, number. Paano mo? Tanaw nimo? Busugan Tanaw na. nimo? Uy, naunsa mo. Yaway nimo? Yaway nimo na? Wala man part. Unsa man nimo? Padukan niya kung naong part. Padukan. May number 1 fan, no? Alam mo gani part, dali ka na mga part. Magpiti-piti ginagod. Ay busog na ko. Buso na kay ka? Busog na yun. Sunod na pod. Ano ni? Paningot tinuon ko part. Labi nagnato si ini. Ana. Oh, gago. Naman. Asa man ta? Atulog na ba? Tangilang tagtuba. Thank you. Bibi. Subscribe mo ha, kumutanan ha. Oh. Pantay ha. Ay, gaman.